Hi guys, good morning. Mao no nga kung giingon dito nga og asa magyud gikan ang tao. So gikanta gianak sa atong mama. No dayon na tawo, dayon baby. Hangtod nga mingkuan guys kanang na to makita mga kabataan karon nga inig-abot og muna ilang lihok ba label sa ilahang kinabuhi about sa gamay pata wala kabalo kung unsay panimalay, unsay bugas, wala tay kuan ba, wala tay libog, wala kabalo unsay responsibility sa kalibutan tungod kay bata pa ta. Dayon hangtod nagkadako-dako, dayon eskwela ta, dayon no mapansin nato nga unsa ra man jud ang tao sa kalibutan. May hangtod madako. Kinataasan karon guys ang tao is 100 pinakamataas na swerte na kay kaana guys sa kalibutan kung maabot ka og 100 imong edad. So nana ra adlaw-adlaw unsay ug kung madako na ka nagkakuan mo responsibility kanang nagka higher ba ang nagka-level up ang imuhang nahuna. Then naisip nimo nga kada adlaw ang trabaho nimo gahapon, trabaho karon, trabaho na pud murag routine na ba sa kalibutan. Mana ta nga Lord unsa man jud ikadako ug dili mamatay, maminyo, manganak, dayon matigulang no. So nin-ana ra ang atong papel diri sa kalibutan. Magkasagol-sagol ang mga usahay malipay, usahay pud maguol, mabalaka. Grabe no. Sa man jud purpose no nga in-ani man gyud nga ato ang kinabuhi. Masubay sa maayong dalan, saipod masubay pod sa dili nga maayo. So duha ra ato ang padulngan guys, masubay sa maayo ug masubay sa daotan. So na ako'y kuan diri guys, na ako'y reaction video about kanang sa tao. So please watch na lang guys. So mao to guys nga gikan ang tawo sa gigama sa Dios dire sa Genesis 2:7 nag-ingon dire og giumol ni Jehova nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya sa buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong kalag nga mga na may kinabuhi. So mo na guys nga ang tawo ginama sa Dios dili gikan sa Murag kapon lang. Basin jud siguro naitaw nga gikan sa unggoy. So mao to guys nga ang tao ginaga sa Dios hinaypan sa ilong. Maunay ang tao nga una gimugna sa Dios mao si Eva o si Adan. So mali na ang giingon nga ang tao gikan daw sa unggoy. So naato sa una guys nga naay tao sa una nga Kristohanon siya. Dayon di na siya nakit-an or malamang sa sayang siguro nga ang tao daw gikan daw sa unggoy. Pero mag-based on Bible ka guys, ang tao minugna dayon sa Diyos. So klaro kaayo dito sa ato ang gibasa ganiha nga gibugna sa Diyos ang tao. So ayaw mo palibog, ang tao gikan hinimo sa Diyos kung mag-based on Bible. So guys, please follow sa YouTube, please subscribe, please follow sa Facebook page. Salamat guys sa inyong paglantaw. Hinaot ko nga
namoy nakatunan sa ato ang video karon sa atong topic karon.